Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Niata sa ikanapulog pito nga Domingo sulod sa tuig ug niining Domingoha gipahinumduman tas Ginoo sa pagkakaplag sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan. Atong iampo nga ang mga katawhan sa tibuok kalibutan makakaplag unta sa presensya sa Dios ug sa iyang kalipay ug kalinaw aron musangko kini sa atong paghigugmaay ug pagtinabangay. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors, sila nga sigig palit sa atong mga slots dinhi para sa atong kumbento nga pagtukod niini nga unta makaplagan nila ang tinuod nga kalipay, kalinaw ug kaalam nga Diosnon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, O Dios, among amahan og tinagtig panalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos, tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabii ni Ana, samtang didto si Salomon sa Gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinaagi sa usa ka damgo, ug miingon kaniya, pangayo kanako bisag unsa. Ug si Salomon miingon, O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad, ili sa akong amahan nga si David, bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay ibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa kadako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad ug kaalam, aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong. Kay kinsa may makamando ni ining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon. O giingnan siya sa Dios, tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi, usa kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam, nga wala pa maangkon ni bisan kinsa, kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, O Ginoo, nga ang akong bahin mao ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako. Kay sa linibong nga salapi nga bulawan ug plata. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Maghupay unta kanako, ang imong kaluoy sumala sa imong saad. Ngadto sa imong mga sulugoon,
ang imong kaluoy aron mabuhi ako. Kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Kay gihigugma ko ang imong sugo, labaw sa bulawan, bisan unsa katahong. Kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaway ko ang tanang dautan nga agianan. Katingalahan ang imong mga gimbutan, busa ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag og kahayag, nagahatag og salabutan sa tawo nga yano. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya og sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain, wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. O nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya
og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan o unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sige tag-ampo panahon sa amahan namo nga moabot kanamo ang imong gingharian. Nya kinsa ninyo dinhi ang nakakaplag na, nakasinati na sa gingharian sa Ginoo. Taas ang kamot. Uy, daghan naman ninyo mga tiwasonon og naong wa lang yapon mo ka kita. Dugay na bata pagutang gamay, sige na tag-ingon, moabot ka namo ang imong gingharian, your kingdom come. Nya wa pagidi ay pastilang di malasa. Mao na si San Vicente Ferrer nakakita niini, San Isidro Labrador, San Roque, sila si San Fernando Rey, si Ignatius of Loyola, sila San Isidro, si Saint Therese, San Pedro Calungsod, San Lorenzo, San Francisco de Assisi, Mother Teresa of Calcutta, Saint John Bosco, San Agustin, mga examples ni sa mga taong nakakita, nakakaplag sa gingharian sa Ginoo. O ang unag yung nakakaplag sa gingharian sa Ginoo dinhis kalibutan, maogyod si Mama Mary niya og si San Jose. Sila gyud mo ay unang mga tao nga nakakita nga ang gingharian sa Dios ni anas kalibutan. Niya ang mga apostoles dayon gikan atong tuig 1 sa ato karong present nga Gregorian calendar hangtod karon daghan na kaing tawo nga nakakaplag sa gingharian sa Ginoo nga ni anas kalibutan. Lingi ay mong tupad ing na tinuod kang wa jud ka kakita sa gingharian. Luoyan ni mo no ana. Unsa may mahitabo kung makita nato ang gingharian sa Dios dinhis kalibutan. Matod pa ni Hesus sa iya karong istorya, mura kuno nigbahandi nga didtos uma treasure nya pagkakita kunos usa ka tawo ni adtong maong treasure ang iyang gibuhat, ni uli siya sa ila o gibaligya niya ang tanan niyang katigayunan o ang halin gipalit niya atong uma, di naman siya puyo. Iya naman gibaligya ang tanan, di naman siya puyo. Dito sa uma. Imagine ang iyang balay gibaligya, sakyanan, mga yuta niya gibaligya, gipalit niya atong uma nga tuwa dito ang treasure og dito na siya nagpuyo. Naasa kunoy nangitag perlas or mutya, pagkakita gid niya sa precious kay nga perlas, ning uli sa dayon siya sa ila, gibaligya sa dang tanan niyang katigayunan o gipalit niya ato ang perlas, diin naman siya nagpuyo. Ambot din siya puyo ang ato ka musod sa perlas. Pertis ang binuangag musod ka sa perlas. So gasigi nila to siya dadas perlas. Wa na siya puyanan. Basta kadto gyud importante, mas importante pa to siyang balay, sa iyang asawa, sa iyang bana, tanan, mas importante pa to. Maunay mahitabo kung makakita tas gingharian sa Ginoo. Wa nay bili ang kalibutan. Kanang imong tupad, wa na gid nay bili. Kanang imong sigig dog-dog diha, higda ka, wa na gid nay bili. Mao bitaw na kaming mga pare
nakakita mamisking harian sa Dios, wan agid mi gikado. Panagsa na lang. Oy, daghan kay nato ron, sigig simba, ang uban sigig misa, niagi ro sa inyong atubangan, gawali. Naisigi dirig lektor, salmo, sulob-sulob ng brunda, nindot kay tan-aon. Sulob-sulob ng ana. Siging kanta-kanta ng choir, practice maayo, buising-buising, nindot kay sila kinantahan, pero wa gyud ka kita sa gingharian sa Dios. Nangamatay na lang kadaghanan, wa gyud kita sa gingharian sa Dios. Nakaron unsa may mahitabo kung makakita ta, wala ka nang hahanapin pa na ay perfect happiness, perfect peace, perfect unity, and perfect contentment. Wala ka nang hahanapin pa. Lingay mong tupad. Ing na kontento kay karos imong kinabuhi. Ing na kontento ra ka nang imong kilay. Kontento ra ka ng imong buhok. Kontento ra ka ng imong naong. Antay mo diya. Niya ang mga bana pangutan, kontento pa kasi mong asawa. Kamu mga asawa, kontento ra mo sa inyong bana? Ay, layo. Ang pare, kontento ra sa kolekta. Ang mga ginikanan, kontento ramos niyo mga anak, malipayon ramo, wa mo magsig pangasaba. Nga buangon kay mustanan. Kamong mga manag-uyab, kontento ramo totok-totok. Ganahan gi mo anang look-look. Na. So unsa may buhaton aron makit-an nato ang gingharian sa Dios dinhis kalibutan. Sa unang pagbasa, gibutang dinhi nga si Solomon, ang anak ni David, gihimong hari. Unsa may gisulti ni Solomon, ingon siya, Ginoo, taga-ikog kaalam, kay wa ko'y hibang kaagan. Niangkon si Solomon, nga wa ko'y hibang kaagan, wa ko'y katakos, wa ko'y kahibalo, aron pagda ni ining dako kayong bahandi, dako kayong responsibilidad nga mao ang gingharian nga pinakangilngig, pinaka-great nga gingharian adtong panahona. Siya batanon pa ko, wa ko'y hibang kaagan. So ang una din natong buhaton, mga igsoon, mangayo tag Diyos nong kaalam. Unsa man ang Diyos nong kaalam? Tama na. Ang gahom, ang Espiritu Santo sa Ginoo. Di na kinahanglang iskuylahan, di na kinahanglang mo iskuyla pa ka, di na kinahanglan nga naa pa kay computer, naa pa kay mga gadgets. Moabot na nato pinaagi sa Espiritu Santo. Daghan kayo nga dili makakuha ni ana, bisan pag nang graduate nagdagko kay mga kurso, bisag anhi pa sa ecclesiastical degrees, doktor sa philosophy, doktor sa theology, doktor sa psychology, doktor sa canon law, pero wa lang gyapon kasinati sa gingharian sa Dios. Ngano man kay kanang maong gingharian sa Dios adto ra na ihatag sa mga taong niangkon nga wa gyud ko kun wa ka. I am nothing without you, Lord. Kana bang muangkon ka, isip ba na, Lord, bugo yun ko, di ko kamaong muhandol sa kong asawa, tudlui ko. Nga ang asawa sa mingon, bugo ra yun ko, Lord, di yun ko kamaong mo higugma ni akong bana, tudlui in taon ko sa imong wisdom. Ana, bugo ko nga pagkaginikanan, Lord, tudlui in taon ko sa imong wisdom aron kamao ko muhandol ani akong mga anak nga porti ng pagkaadikas computer. Daghang kayo nato nagpaka bright pero bugo di ay. Apil naming mga pare,
Unsaon man na mo paghandol ang kolekta. Usahay mabugo biya mi ana. No? Kamo, di mo mabugo og handolan ng inyong mga properties kanang inyong kwarta. Oy, daghan kay mga bugo ana. Example lang ni ha. Kanang naamoy sakyanan, asa man na iparking sa karsada o sa inyong garage. Tanawa nang na-marking sa karsada, pulos gina mga bugo. Di kay bawa asa iparking. Kasimple ra gyud ana. Kanang mulabang kag karsada, asa man kaagi sa pedestrian kanang labanganan o adto to pataka lang kag ikis-ikis. Ana jud ka nang gibadlis-badlis kay mao nay pedestrian. Unya kung ikaw sa nag-drive sa ka, kita kag pedestrian, unsa man mo minor ka o mo pabulhot kag padagan? Mo minor kay imong tagaan og labi na gyud naay gustong mulabang. Na ako ro'y gihilugan nga ato ra din hingigsoon nilabang anang pedestrian sa may yati nang naiday Rose Pharmacy kanang dai so sa yati ba nam nay pedestrian nilabang nay motor kusog ni padagan na igo in town. Karon ambot ka buhi pa ba to kay wa naman to magtingog dito sa ICU niya ni text na ako pag kataw-tauran ang anak na niimbitar siya pader declared na nga brain death nga akong mama nadamagas motor galakaw in town diha ni agis pedestrian ang motor patuyang lagpadagan kanabitang kinaiyas mga motorista nga o kaning nga og naay tawo nga anak atong unhan nang unhan ba binuang kayo mao na kanibita akong driver ako di man ko kamaw mo drive bisag bisikleta pero nahibaw ko nga kon mulabang gani diha sa pedestrian bisag ni tungtong lang na diha kay mo gustong mulabang pahunongon ginan akong driver basta madapag hunong nay magbarog des daan nga tao tuliwas daan naghuwat kanus ang makalabang spikas kun madapalag hunong pahunongon ginako palabanga gina siya insaw niya pero di ay kusog dire nako iya na nang problema ang nilabang sa ditso lang sa dagan di ra basan mo lingi-lingi sa kaning mga labangay mo na mga igo gyud ako lang pagsabot ba pangayo sa Ginoo dinhi bita sa atong parokya moingon jud ko Lord di ko kamaong mohandol aning parokya ha unsa may akong buhaton kato pa lang pagsugod dinhi utong unom gyud to kabuan nga wa jud koy gihilabtan dinhi sige kog pamalandong nya gitudloan ko sa Ginoo ni sud sa noong COVID nisod ang COVID wa lang gyapon ta mabagi sa COVID kay naa ang kaalam sa Ginoo mo na karon ang resulta sige na tagbaligya slat kini bunga ginis kaalam sa Ginoo ang slat ang akong naong bisag asa kulakaw ni ana sa father slat na nausab naman hinoon ang akong di naman noon Father Siano Father Slat naman hinoon. Pero ganahan sa ko kay kada nila pa picture padir nakapalit na mig slat daghan na mig napalit slat ako kana mga bright gid mo mga maalamon mo kay magsige lang og tigo man ang inyong kwarta sige lang og kaon sangko ramos nitso das lubnganan pero inyo nang ipalit og slat masangko mos langit labi na gyud og hutdon ginyog baligya ang tanan ninyong katigayunan og ipalit ninyo og slat kay di ara diri ang treasure. Di ba? Nindot ana. Pila na may atong halin karon. As of yesterday, ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 37,021 kaslats. Pakpak. Hapit na mag-equal. Ang atong nahibilin 38,979 na lang kaslats. Hapit na mag-equal. Sunod na ni, mag-anam na ni og kaubos. Nga naman, sige mamugpalit. Pila ra gud ng 500. Nya, mamalit mo kada simana og 500. Makapaalkansi gid na ninyo. Nya, kung gusto mo padako-dakuan, apil mo sa atong 4-slot challenge hangtod karong August 6. Pahinungod sa akong 4 ka tuig na nga pagka-Paris priest dinhi. As of yesterday, ang nadawat natong 4-slot challenge niabot na og 1,016
Nasayop ni wala ko mairis. 1,021 ka 4-slot challenge. Oh, pakpak sa gyapon. Oh, 1,021 ako ganis una, 1,000 ramay akong giingon. Abasi mo abot pa ginig 2,000. Depende na ninyo. Nya sa ato sang YouTube channel, sa sige ninyong view, like, o share, subscribe kaning Padresiano Ubod nga atong YouTube channel, nakasubscribe mo ani. As of June, nadawat nato ang monetization. Ako lang gi-round off ni nakadawat ta og 134,000. Pakpak. Month of May 151,000, month of April, month of May 129,000, karon month of June 134,000. Ya magsige mo ani og kuan, padayon subscribe, siging view, siging paminaw, tiwason gyud, masig mo dako-dako pa ni. Kay ni-increase man gikas 129, 134 naman. Salamat kayo sa YouTube nga ning share ani, og salamat ninyong tanan nga sigig suporta. Kini mao ni siya kabahin sa wisdom of God. Na ay social media tungod kay na discovery ang gihimos Ginoo. Naa say mga business or sharing sa goods diha sa social media, pero naa say yawanon. Kinsa may gabuhat og yawanon? Ang mga tao nga walay kaalam, gasalig lang sa human knowledge. Tawgon lang na nato sila sa, di ba, si Kristo kausan niingon siya, mga bugo na bagyod mo kaayo, nga di man mo kasabot sa inyong nakita, bugo na balangyod mo kaayo, iyang giingnan ang iyabang mga apostoles. Lingay mong tupad, ina, bugo ka? Nganong di man jud ka mo palit og slot, bugo na lang jud kaayo ka. Ana ba? Nganong anha man jud ka mo parking sa karsada, bugo na lang jud kay ka. Dili jud ka kamaong mohimog parkingan. Nganong ang imong tindahan anha man gina sa kilid sa karsada, bugo na lang jud kay ka. Di jud ka kairog-irog ana. No? Nganong sige pa man jud ka anang pangabit, bugo na jud kay ka nga na magidunta kay asawa, na magidunta kay bana. Perti na gid nimong bugo Nya honghong isang pari, bugo na jud kay kapader, nganong unayon man na nimong madre. Adi di ay. Nganong unayon man na nimong imong parisyoner, bugo na lang jud kay ka. Amahan baya ka sa katawhan, nganong unayon man na nimong imong anak guna nimo, bugo na lang jud kay ka. Nya moingon din pare, ikaw ba lalim ba? Di ba? Pulos na mo bugo. Mga igsoon, ang kaalam nga Dios non muhatod sa tinuod nga kaluwasan. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo nga kita mga anak sa Dios magsuon tang tanan, gitawag ta sa Dios o gilain kita niya aron mo ambit sa iyang himaya. Mauna siya sangkuan sa tinuod nga mga maalamon. Lingi ay mong tupad ikaduha, ingna mangadto tag langit ha. Di na ta mangadtog impierno. Nya unsa may mahitabo kung padong natas langit, ang tubag nato sa Salmo mao nagay mahitabo. Magsigi na tagsulti ani. Unsa to itong giingon? Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ang tanang sugo sa Ginoo, ma-inlove ka ita. Muna hitabo ni San Vicente Ferrer. Nakahimo gud si San Vicente Ferrer aning maong sayings. Kana bang naas babaw? Mao gunay iyang guiding principle. Basaha ko no be? Ready? Go. Whatever you do, think not of yourself, but of God. Kana ang iyan ang gihigugma ang sugo nas Ginoo, muna tanan niyang buhaton kanunay siyang naghunahuna nahatukma baka ni sa sugo sa Ginoo. Kining pagbutang nato dinhig mga asirets, natukma ba na sa sugo sa Ginoo?
sundan ninyo ang Asherets. Kanang pagbutang natog mga pimag dias gawas aron mag-arrange sa inyong parking, nakatukma ba na sa sugos Ginoo? Kanang pagpalit og slot natukma na sa sugos Ginoo? Kamo na lay hukom ana. Sige, manindog na ta mga bright. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga buktong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios nagbuhat alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya ug nakadawat sa iyang kaalam. Busa mapaubsanon kitang mudangop sa Ginoo ug moingon, Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga ang tanang Pangulo sa simbahan, padayong mangita ug mapanalanginan sa kaalam ug sa paggiya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug malingkawas pinaagi sa mga tao nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios, kansang gugma walay sukod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga sa halawom, masabtan sa katawhan ang kabalaan, sa tawhanong kinabuhi, sa ingon, tinguhaon sa tanang kasing-kasing, ang pagsaulog o pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagsamkon, hangtod sa natural nga kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga sila nga nagmasakiton, ug na nagantos, ug sila nga walay pinoy-anan, makaila ug makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi, nga nalaguna kanato, makadangat na sa langitong puloy-anan, nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo.
Dios among amahan, imo kaming gihatagan sa imong kinabuhi, grasya ug gingharian. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsadtos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay o makatarunganon gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa gingharian sa Dios. Nya ang makakaplag ani kadturang mga bright dili ang mga bugo. Kinsa man ning mga bright kanang moangkon sama ni Solomon nga wa siya'y hibang kaagan, mangayo gyud kaalam gikan sa Espiritu Santo. Salamat sa gigiyahan sa Espiritu Santo og mitabang nato dinhi karon pinaagis ilang pag-alagad ang atong PIMAG dias gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers nga mao nga atong frontliners, ang atong mga PYCC nga mao nga atong mga usherites, ang atong love offering assistants, ang atong mga lectors, salmista, ang atong mga IT, atong sokom, ang atong mga sacristans, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga parish personnel nga mao'y nag-andam sa atong simbahan dinhi sa sulod ug sa gawas, ang nag-decorate sa atong mga altars, ang atong mga nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Owen o Mrs. Jessica Ermac and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Salamat sa Ginoo. So, usbonako ang update sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga mga slots. Tag 500 pesos per slot ni siya, na maligya tag 76,000 ka slots nga tag 500. As of yesterday,
nahalina na tag 37,021 ka slots. Aduna pay available nga 38,979 slots. Niya ato ning paspasag palit kay murag hapit na mahuman gyud ang atong structural. Murag human na gyud ang buhos. Niya naasad tay 4 slot challenge, nagpadayon pa ni hangtod karong August 6. Sunod semana nga atong nadawat nga 4 slot challenge, as of yesterday niabot nag 1,106 ka 4 slots challenge. So atong pakpakan ang tanan nga ni-appeal niini. Nya karon atong tan-awon sa makadiyot ang update sa atong trabaho sa kumbento. So, salamat kaayo na kompleto na gyud buhos hangtod sa atong roof deck. Ang mga platforms lang dito para sa ibutang nato nga tangke o kana sang atong ibutang nga image ni San Vicente Ferrer. So, pasabot ani binayranay to the max na ni siya. So, pinalitay sa tag slots ha. Ato lang yung tabangan, nagod na. Anong ato pamaginang kuan-kuanan, hinay-hinayan. Salamat yung kay ninyo na natay kumpiyansa niya si Kuansad, si Monsignor Ting Angkahas, ang atong gipahimo diha sa interior designs ni anha na po siya ni bisita niya, magsige lang niya siya bisita-bisita sa pag-finalize sa atong interior design, sa atong architectural niya. Nautunta nga magpadayon ang pag-progress ni ini niya sa ato sang update sa atong financial report for the month of June 2023. Beginning balance 3,060,772 pesos and 34 centavos. Total cash receipts for the month of June 7,116,070 pesos and 78 centavos. Ang total expenses for the month of June is 8,373,873 and 97 centavos. Nga ang atong ending balance as of June 30, 2023 is 1,802,969 pesos and 15 centavos.
Tong pakpakan ng Ginoo, pakpakan nato ang atong kaugalingon, bunga ni sa atong pagka-generous, na di kita makulangan sa atong panginahanglan. So ang ako lang yung ikapasalig ninyo, gigamit gid nato ang atong mga nakuha dinhing mga hinabang, mga kolekta, mga bayad ninyo sa sakramento sa katuyuan gyud sa simbahan. Tingali dili kayo maigo sa ato jong gilatid, pero katuyuan gihapon sa simbahan. Muhimo lang niya ako og highlighted nga report next Sunday siguro, kay ako pang gi-analyze ang pagbahig aning summarized. May sanang mahibaw mo sa more or less the highlight kung giunsa nato paggasto ang atong kwarta. Ay lang mo pangasaba na ko hag makahibaw mo giunsa nato paggasto ha. Si Aro sa mga saba mo no. Wa man na nako gisuod sa kong bulsa. Salamat kayo. Nya mo na padayon sa ko ninyo hangyo nga suportahi ang atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Maro ra ba sa kaing mga scammer? Bago pa lang ato nasang nasakpan nga naagi gahimog account Padresiano Ubod. Gisunod sa dang akong profile niya. Kamaro gyud aning ato may mga scammer in town, ma-impierno biya mo ana. Abi kay sige man ta dinig panawat og mga kuan himo sa dito niya naasad siya linain nga GCash account mo na kamong mo hatag dinhi tan-awa gina sa atong misa ang kanang atong official nga kuan mga account numbers niya. Tawagi gid usa ninyo ang atong sekretary kung medyo gaduda mo, tawagi dayon kung mao ba gid ni ang account diha sa atong bank account, GCash account, mga ngan nga mo claim ngadto sa atong mga kwarta padala, ato man ang gi-flash kanunay panahon sa atong misa. Tan-awa lang yun. Ay noon, di ba sa tamahadlok nga ma-scam, ang ato lang nga dili sa doon ta tagaan silag higayon nga makapatuyang sa ilang pagkabugo. Kana go mga makasasala, mga bugo man na, no? Dili gyud manguto na sa Espiritu Santo ba unsay akong buhaton aron ko makakaon, aron ko makakwarta. Ngita gid din anang dali, pangilad, pamiktima. Luoy kayo. So salamat kay ninyong tanan niya atong pakpakan ang YouTube nga nihatag nato og 134,000. Salamat kayo. Og sa mga viewers nato kamong tanan nga nagsigig sunod isangyaw pagining maayong balita. Sa katapusan, magpahinomdom gyapon ko ninyo og magpasalamat tungod sa inyong mga special love offerings para sa atong parking areas o sa atong mga CR. Salamat kay ninyo ana, padayuna na. Nya congratulations sad sa inyong pagsigig sunod sa atong mga asherates o sa atong pimag kabahin sa pagsimba dinhi nga luwas, hapsay o husay. Salamat sad mga ginikanan o mga guardian sa inyong pagsigigdaan ng inyong mga bata, gagmay o dagko-dagko kay nindot kayo ni nga pundasyon sa ilang kinabuhi. Mao na hinumdumi kanunay nga the best place to visit is the church and the best activity to participate is the Holy Eucharist. So salamat kay ninyong tanan unya ato i-congratulate ang ato mga bata nga nitambong karon atong tagaag masipang pakpak. Mga children, congratulations. Nya padayon mo pag binuotan ha, ayaw mo pagsigdagandagan, ayaw mo pagsigsaba-saba. Musimba kita ni Lord aron mabuotan tag maayo. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.